Mayong buntag kabasag. Mayong buntag mga anak sa Dios. So lain na sab nga higayon, lain na sab nga Domingo na naghiusat ta sa pagsimba sa atong buhi nga Dios. So kumusta man ang mata basag? Kumusta man ang mata kinabuhi sa niagi nga semana? Maayo ra? Okay ra? Okay lang? Maayo lang? Okay kaayo? O siguro na ay mga nagsubo, mga nasakitan, or may mga hindi ko okay. No, church. Valid ka na ang inyong mga tubak, inyong mga emosyon. No, valid na tanan. And it doesn't matter kung saan inyong itubak sa huwang pangutanahan ninyo. Kay church, ang matter ng inyong pagtuon diha sa atong buhi nga Dios. At nagpabilin ang matag usa diha sa buhi nga Dios, ug magpabilin nga malig-on ug mainiton diha sa pag-alagad kaniya. Ato sang palakpakan atong buhi nga Dios. The Psalms 95 verses 1 to 7 nag-ingon, dali kamo, daygon ta ang Ginoo. Mag-awit kita nga malipayon ngadto sa Dios nga atong tig-panalipod. Muduol kita kaniya aron pagpasalamat ug awitan ta siya malipayon mga awit sa pagdayi. Kay ang Ginoo gamhanang Dios, gamhanang hari nga labaw sa tanang Dios. Nagmando siya sa tibuok kalibutan, gikan sa kinahiladman sa yuta, ngadto sa labing taas nga kabukiran. Nagmando siya sa dagat nga iyang gibuhat, ug sa yuta nga iyang giumol. Dali kamo, mangyugbo kita ug musimba kaniya. Mangluhod kita sa atubangan sa Ginoo nga atong magbubuhat. Siya ang atong Dios, kita ang katawhan niya nga iyang giatiman, ang panon nga iyang giamuma. Church, atong daygon ang atong buhi nga Dios.